never change mga igsono. Kung usay mong gitanong, kung nagtanong ka pagdumot, tingala ka kay nganong dumtan kasi may sigataw sa kay gibuhat. Tungod kay naa kay gitanong nga pagdumot. Kung gibakakan ka nga, bakakan kasi ng anak, ibasin dahil sa unang panahon, nagbakak po kasi ng ginikanan. So simple na kaya ang life, no? Kung nagtanong ka gugma sa imong sigataw nga igsoon, matingala ka kay daghan usab nga mahigugma sa imo, ha? Muna nga, importante gid kayo nga igsuno, kini bitang pagtanong. Muna iyon ang pulong sa Ginoo nga magtanong tag maayo aron maka-harvest ta og mga maayong mga butang. Kay ila sa Panultihon chapter 22:8, pagpugas og binhi sa pamintaha og mag-ani kag katalagman og ang ibang pagpanglupig dili magpulos. No, kung ikaw di ayo sa katao nga igsoon, labi na kini mga sapi ano, ang uban mga igsoon ba kanya bitang mamintaha sila sa ilahang isig katao. Moabot ang panahon, no, nga bintahaan pud ka. Kung magpasakit kasi mga isig katao, pasakitan pud ka, no? Tingala ka kanya nung gibulagan man ko sa akong pana. Anong gipasakitan man ko sa akong anak? Kay wala ka kahibalo mga igsoon sa unang panahon. Base ikaw, nagpasakit ka sa imong isig katao. So ato din harbison ang atong mga gibuhat mga igsono sa unang panahon. Matingala ka kay nganong gatabangan ka sa imong mga anak, no, kay basin manghinatagon ka sa imong isig katao. Kay ang imong gipangbuhat mga igsoon nga maayo, buhaton usab nimo imo ginang harbison. Kung dautan ka, kung lipakira kang dako, no, maritis ka. Sa umaabot nga panahon, igsoon, libakon dyan ka. No, kung gilibak ka karon igsoon, basin sa unang panahon, naa kay gilibak. Naa kay giyaw-yawan sa unang panahon. Muna, the principle of the Bible, mga igsoon, no, prinsipyo na sa Biblia, nga dili na gid mabalhin mga igsoon. Nang hayahay kayo karon nga kamo nakadungog sa pulong sa Ginoo kay natudluan ta, no? Kay kami sa una mga igsoon inana gihapon wala na kahibalo. Muna na nga nganong question ka sa Ginoo, Lord, kanang inani man akong kinabuhi, Lord, ah? No, nganong inani man akong nadawatan, Lord? Nga maayo man akong gibuhat sa imong isig katao karon na sa unang panahon. Nganong gibiyaan ka kay basin di ay naa po kay gibiyaan na uyab sa una. Nga naman yung bulagan mo ko, ha? Kay basin dahil sa imong uyab sa una, bata, kuan pa ka, batanon pa ka na kay binuangan. So, binuangan po ka sa imong bana o sa imong anak o sa imong asawa. So, inana na, no? Ayaw na og sigig bagulbol tungod kay kung naa kay gitanong nga dautan sa unang panahon, hinumdumi igsoon, imo gyapon ng maangkon. So, muna maigsoon na ang pulong sa Ginoo, grabe katamis. Munang dawato na to, usay hait kaayo sa kitanta. Pero mo na ang kamatuoran. So, maglipay na lang tayo sono kay nanga-harvest ang tanan. So, nag-harvest ta sa atong gipangbuhat sa unang panahon. So, at least karon igsoon, nakahibalo ta, kay dili na ta magbagut-but nga naman ni, ano may nani mo ni akong kinabuhi, Lord? Nga naman ni Lord? Kay naaday tayo tanong. Ingon diya sa Ecclesiastes chapter 3:2, may panahon sa pagtanong. So ang pagtanong igsoon mao ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kay kini mga igsoon ang atong gitanong sa unang panahon, no, kining pagbisyo ka, mo resulta ginagbalatian. Kung unsa mong gitanong, bugal-bugalon kay ka, mo resulta ginag mga panga ginay mong mawagtang ginay mong ipon. Igsoon, no? Kasagaran sa mga bugal-bugalon, usa na kuha na igsoon. Wa na ipon. Kay gitanong man nato. Allah, tinuod din ang Biblia.